adlaw ni yung tanan. Welcome back again sa muang channel. Ay, Lixie Vlog. Di apod si Aliana. So karong adlaw guys, magutan ming nanay og kuan, tinuno ang monggos, sagulan pod og bago, sagulan pod og kubasa, anja sagulan pod og unsa tanay? Sari. Usig na po ko. Nay, sari-sari guys. Og ni nanay pa. Utan mig sari-sari. Daw niliksian. Nandiyan ka mo? Ato mong mamitiri ka. Kaya di mo kayo magkudkud sa mama. Mama, magkudkud si mama Gluwi. Dadari guys da. What's up be? Dadari guys da. Among pakitaan. Tapos nanay da. Si nanay na nag-ad-ad. Kaya ako magkudkud man ko da. Hi, mag-utang ta para paniud to. Sid alos paniud to. Mo ni ko basa guys nga katong po na tos abos. Nakagisa na mi dana ja karon nasunuban na po na mo ja. Dai isa gol dia sari og dinanay pa. Kani mo rig patula nga giipo gahapon. Anja Carlan og bago. Dari ko basa. Ja mo to ko basa. Munggos. Napay munggos dari gi latanan pa gipahumok pa man. Diyan sa timong pangasoon, be? Chocolate na. Natagaan sa rin nagtsukulit, karong mahilo na kay magkudkud ko, magsusamok. Duhara mo, hindi ko mapalabi ma. Mao, macho, kinaka. Hibaw kag di palabi. Kag. Iag nipon. Se. Mapangad ko umoto ko sa Oh, darag tsukulit nga imong gikuan. Dara day tsukulit ni Ate NN. Salamat day danite. Salamat, Tita In. Ikaw yan, ha? Salamat, Tita In. Salamat, eh. Ida pa da. Kani, di sa magpalabi, kay padung naman po mo ni Udto, tag-usa-usa ra mo. Ihatag ni tatay usa. Imo ag usa. Kaya na usa. Yan na. Eh, di ba palabi kay mga hyper mo? Kamamitiri isa. Ihatag ni nanay ng usa. Kay magkudkud ko, ang limo magsamok na ho. Tatay ma? Ihatag ni tatay, tagay pos mamitiri. Sorry ma. Tatay rin. Katatay lagi ng isa, sa kamamitiri po ikaw. Oo. Ihawit sa kamot ni tatay, be, kaya rin mo kita. Binada, Malugi. Sanay? Dinani sa tuila ko ang bibi. Haa. Sorry. Kanang buwara? Pinalitis pag tumilis. Ano mo na, bangsi? Ang gulo. Ang buloy. Na, mga lugi na eh. Nabungan pa mga yun. Tarag buwad guys da, sagol. Pero humot din ag sinanabang gulay. Yan na guys, galunod na akuan guys. Carlan og kubasa og sikwa. Wahi sa tungtuno og katong na ay bago kay dali raman to sila. Matangi rin dyan dyan kay maluto na. Okay guys, naluto na. Maniod to deta ninyo. Kay mga ano pod mi. Dara-dara kalami ka jo. Nanay ko na buwad. Dara nagbinahugay na siya baw. Dara guys, naluto nagutan da. Dara subakag buwad. Deo buwan. Dara among married of the year. Sana all engaged. Hapit na ma-married. Huwag ni tatay pa married. Love you, love. Sulabi na mo kaang diha. Kaang magutan. Maniod to tayo ninyo guys. Kala, very good. Ano mo? Kaang ko siya kabasa rin pada usa. Ako sa pilihan ka na kubasa bin. Hindi ka na rin katula. Blooming din yung mag-proposan rin. Oh, nag-blooming mo. Siya ganahan. Bye. Nay, na-blooming mo din, nay. Hindi na blooming yung anak na eh. Hani mo yung kestura diyang naong na na proposan. Ko no. Nag-blooming. Oh, dirag daw to. Kubasa rin mga tino ng mata. Hani mo plato na eh. Di pa kung taon. Na, ah? Alam mo, just Sorry, eh. Mama, kapitara ma. Nang mamitiri. buwad. Ibutan. Dira pag asang taong pod. Napainat sang taong. Di sa muna yung bago. Hinalit gapon. Domingo. Pabugnawa sabi. Ag si Aliana, si Lixi, Liana kay mukag kubasa, ikaw di.
Lakaan. Ano ka basa na ta? Naguna ko tayo. Diyan, nabog. Arang garaa. Nabog ko basa. Marabodaghan. Kubasaan. Hindi mo kaon. Ginahan po, dabong. Utang sa pagmol sa pula ng mga... Arang kami ako ba? Ang tas mo ali sa mga kang istesta nagtabugad. Da, buwa, ang lami, pinirito. Paguna. Bago, dyan dapod. Tara, may lami ka ng nasutan, kaya nagloko pa na. Hello guys! Humanaman minani Otto, dating snack naman. Kaya alas 3 na lagi. May palit kong salad guys. Kaya, salad duri ha. Karang lami ang maguni guys, di ka mahazan kanon. Bahalag tag-jis, basta karang lami ha. Tag-jis si Ja guys, datos ubos. Kagawad buning. Buni pa siya, shout out. Kagawad. Karang lami agi mong salad ha. Nandiyan be? Nandiyan na po yung mong biscuit guys. Yan, iti-reverse gabi eh. Inadyang may labling buhol. Biscuit na po kayo sumuho naman pagpan. Maado man yung biscuit kayo. Dugay man yung makapurot. Dugay po magpanos. Akot ko utol naman ang deres basket. Kaya na po yung ka. Magtis mag-uot-kuot. Di. Nandiyan mga kanta guys. Mga snack ka. Iti-reverse. Tambar ba rin sa ating pag-usig. Yan na. Usig na gani. So, gusto na naibikaw. Tatay kayo na po may kasturas gawas. Binlan na naman to. Guys, mamitiri ka. Ang kulroy. So, nag-isa mo sa kulroy. Dalagay mo. Kuwag-kuwag ka, gunting. May mong tali, big. Mong buhok na. Para mas tutsukan. May nga na, sarang mas mga inikis. May na. Kaya ubo mo. Mga utagan. Darate! Sid sa nisrip ni Uban. Na may daghan, sobra pa rin kay, hindi pa sobraan kay, tapos uhaw, grabe inita, maguda ari. Napitit siya ron. Dede ka mo ka, biskuit be! Biskuit daw ka sa Aliana, kao. Dari, yukunan kay tagaan ko na tatay. Mas nanay. Tagalatis nanay ko. Sa sila ko. Makabre kasi mo day? Ihatag naman rin Kuya Budoy, Bukod malan. Minggo plot. Naik avocado, naik minggo fruit, Mami, avocado naik dami. grahams o kanang kuan. Kaya avocado. Gusto nga sa nila. Diyo. So? Naino, gahapon dito naino. Napita ko. Di ba gapon? Lami ko ng kanto na Itong gahapon ka na avocado, karon kay Lami, mga garaman yung avocado. graham. Tapos mo itong marok. Kaya ngayon mo nag-green kay avocado Hi na. guys! Hi guys, kaskar na ba? Ikaw sabi, minsa ka kung sila sa Karnaba na sulabias alyanas diyang mamaali kay na sakpan ni sa Karnaba. Habog na nay. Wala kasi mo. Sa John Smith, si Mama Ay, pagkakaroon. Ay, makaroy! Sa rip, abri sa dagrip. May debon. Video kira ito pa na ini. Games? Tomorrow morning? Kinahan. Malisod man ko ma! Wala na, mami tiri. Kira ka malisod ko no. Nagit ka po ko. Arang inita. Unsa na niya ang sama tunay. Agkala ba yung sakos aliana? Asya rin ito sa hapon sa akin ang anak. Asya rin sila mo kay mga ko siya musulod. Bis ang nay mo. Nadali mo ito po na picturean po ito. Muli ang muso na doon. Gabi amo. Sanay. Habog na. Wala ko nag-amos aliana guys. Sakpan na. Ang sakas ko am. Ano ba? Karnaba. Tagkong Isa na nagsugod pa sa masakag karnaba ha? Ayan na. Unsa na yung hog mo? Nahog si Aliana? Natumoy, habog na ba ito? Nama si Das, obo sila temo, mana na po, dapat sila po hawal sa, obo si Ariel, yung tigil si Ariel, yung ngana. Yan, yan, tara, kang kanang. Delikado lagi ni sila, Bima. Banta dyan. Ang problema, gusa ka na pa mga atap sunod adlaw. Ang tamo. Ginoo mo. Mga laki. Mga kan. Alisa, day. Dali, kaya kang interviewon. Interviewon ka na ako. Nga nung sa kakas, karnaba? Sige. Hindi na na. Ay, isi. Di ba natin Hindi, sa mga patamahaman. Nga nung isa kakas karnaba? Gisugo makulik siya. Na, nagkitulit ko na mo. Bisa asawa pa maman, kaya mo ang hirap bayad.
kuno ni mo si Alex si Ander sa lagi. Saya mau kita isa. Si Brian. Ugma. Magdagsak danan. Alam si Juan sing kita lumaali. At ajo lagi Bisa na siya. Waan ka nagmadre. Inja. Kung as tinaad, ngano ni siya kakas karnaba. Hani nga siya mong bano-bano. Isugo lagi kulit saya tayo sa. Ano si Lexi kay wa may nga magwa ko kagisugo. Ikaw ko rin ni siya ka. Naramos Lexi abos. Isa ko naman siwa. Sugo ka ni mo Lexi? Laon. Katagag permyo. To ka tinaad gisugo wa. Wa mo kuno. Ikaw. Gisugo wa. Wah. Andiyan sa may mong pamati pag dito nakas ibabas punuan. Zogi. Ni si Wagay? Dapat ka katawa ang sakit ba? Yan na. Yan na mo. First time din nga lianan ng saka nino. Ato tawa-tawa pa nga. Boleh kakak nanti ini kamu gimana dengan tanah? Kalau pergi kayak na. Hala, hindi ka na wak-wak makadain. Isugo kulit saya tayo sa. Bisugo. Di sa may magawa ninyo, ikaw si Lexi. Aku balik saya tayo sa. Ako si Lexi. Naura. Kana nga karnaba. Tengak-tengak na kuno. Nabawag mong gud na nga na nabawag. Tuwara magdahon sa tumoy, makasaka pa day kadad tuday. Bitawag hilig mong aliana kaning dahos karnaba. Aha naman kang kuhaan day. Sama tri tayo sa. Dahos karnaba. Di tri ra tayo sa. Madre? Magkuha. Inak magyato tayo sa. Wata ko kay magkuha. Dito na tudo. Ilabog sa basurahan ng yung pakpakaw. Naubang ko ma. Dana ra kus babaw init. Katawa raman na. Kanta sala. Itik ba? Katawa. Kanta sala harong ka ko madre. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Sayang naman nangyari. Mating masayang di ka garden daani iway dining naman di ay. Kamag nagpapin. Mato. Ito ma? Ha? Ora sila bi. Abi, bakit mong ilong kay naabog? Panuban ka man. Nadana ra man kus babaw. Bugod terima. Ako ra gali kuha, ikaw ra ihatag ni Aliana, di man ka magsilbig ikaw magkuha dana kay habog. Terima. Makakuha ba rin mo na ng habog man sa labong, Da adyo ko na tabi. Sabi karo. Di pa dadaghanan kay magsagbot-sagbot sa sahog. Tiga ibu ko. Basta raman si Janay si Jayma kuan kuwas ijahang kamot. Ako ma. Nundog na pasliksian. Ihatag ni Aliana. Karong di na siya kaskarna ba? Dagan pang damag ka. Oo, ring isa ma. Imo nang isa ka Aliana ng duha. Unsa may ingon? Salamat sa isa. Di na mo sakas. Karna ba ha? Ito na tudo atay sa. Unsa? Di ako pinatay sa. Hay di na matinga. Pinatay sa. Adyaw kuno kat di na kuno kumutinga. Lagi. Naanad ako tayo. Naana da ka? Nakmutrog nga to tayo sa. Magbalhin mis tambis kay iway dining na kuno daari. Sayang di mabalhin ang tambis. Dako na ra ba? Dako na be. Dako na nagdalid nay. Adig ay sa. Di na makumanay. Hindi mo ko nagisagir man. Ang yapot dun ko na. Kau lagi ay sa ako na bibig. Imo sakit. Sibuk nay. Jadi. Di ako sa be. Hani baring ning lagot nay bato. Aghuos o ni hus dani? Hus. Hus. Na. Kau lagi dari kay ako. Hawa lagi na Alexian. Ako hindi kon ba. Kasi kay wala maduslak kay hus nay. Ay! Ha? Buan ka nang... Wati! Wati na yung dahilog. Yun na! Oh! Ah! Balikan ko tayo sa. Yun na!
ning tambisa ni. Ubod do ni nay, mabuhi din ni nay. Saan man eh. Bangusog, ang tiyan. Ay, nay! Ibot man. Jati lagi ko nang nanay. Nga. Aman. Huwag din ka po na, kaya man na magsilbi. Lala, ay ko ano. Agwati. Hangat. Mga sayang, ganyan mga buwakan eh. Pagbuwang. Among ganyan na ang kaubos. Ha? Kanami, mahabog na rin ako tubangan. Yan na nabalhin ah. Tabli. Nandiyan, maabot na nag-wedding nay. Hindi. Grabe na pag-abot ko din. Ayun, oh! Di ana, nabalhin nagtambis. Daan to man to. Ag mga banda na po na eh. Ito na po na sud adlaw. So guys, marami mong vlog rong adlaw ah. Lingaw jud pug kog bridge kung ibot sa tambis ya. Katuring sakali ko sila ring karnaba. Di na ako mag-ihato tayo sa. Di na gajud. Ja guys, maro na yung vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtan-aw. God bless ninyong tanan. Amping mo kanunay. Watching. Thank you for watching guys. Bye-bye. Bye-bye.